1, year 2023. Live online, Brad EYD, Brad EDL, Master sa orasyon. Nya, nataron na sa Pambit online, may tungod sa pulong sino, nya, pasatag Ebanghelyo, may tungod sa Juan. Pero sa dili pa, mo hatag tao pagampo mga kaigsunan. Ngalan sumahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ang ito ng mga amahan nga labing gamanan, na karoon sa Balod San Fernando, Brad Ideal Mansion, ako kayo. Sanay sa mamulong po sa Civil Last Word sa DYR Island FM. Minawat kami kanimo nito ng mga yawi, ay padala ng balang Espiritu. Aron mo to sa mga nuna kasing-kasing, naging mo iskutan nga ron masabtan, bastunan, aron ni Pambit suba ni kinahanglan. Kinitanan na mong ipangayo, pinagisakalan ni Kristo, ban sa panabang ni Virgen Maria o ni San Roque o ni San Isidro Labrador. Amen. Ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo rin mga kisyon atong basahan ng text ni Brad E.G. Hall. Sanay sa yang niya. Pag humano basa, ihatag na ko ni Brad E.D. kay mo. Kay kini mong gospel kang personal biblical reflection ni Brad E.G. Hall. Hindi lahi basa siya sa Ebanghelyo. Nabi iyahapon nga pamalandong personal. Ay lain ba ito pamalandong ini? Lahi na mga pare kay mga pare ila maning kanunay gibalik-balik sa matag Santos nga misa. Abril 1, year 2023. Unang adlaw yun sa Abril mga kaigsunan. Unya Juan 11:45 ngadto sa 56. Ang mga kadaguan sa mga Hudiyo naglaraw pagpatay sa Ginoo. Kay nangahadlok sila nga midaghan naman ang misunod sa Ginoo, misunod-sunod sa Ginoo sa atong pagsunod sa Ginoo tinuod unta ug sa paagi nga siya Dios magahatag og panalangin ug siya muluwas kanato. So mo ni ang personal biblical reflection ni Brad E.G. Hall nga mahitungod sa gospel sa tibuok kalibutan sa Roman Catholic Church nga ningon nga adunay laraw sa pagpatay ni Kristo. At tinuod man na sa Juan 5:18 ang mga kadaguan sa mga Diyo dako tinguha sa pagpatay ni Kristo. Gumikan kay dili lang gilapas ang adlaw pagpahulay. Lapas sa uban na sa Latina Vulgata hubad ni Monsignor gibungkag ni Kristo ang Sabado. So murag itong ni si Adventist. So buto ini nga natuman unique ini ang itabo ni Kristo suma sa Catechism of the Catholic Church nga the Passion of Christ umabot kay wangyod dili basta-basta kay way makahimo ini nga musugal siyang kinabuhi para sa tanang katawan sa aron na ang grasya o mapasaylo ang ilang kining sala dili sabton nga maluwas automatic kay mingon ka nga luwas sa yon ang ubang mga Katoliko mingon na luwas pinagi sa pagbalansan sa cross. Wala pa gani ang resurrection pagkabanaw. Dili man na makumpleto ang Passion of Christ, the death of Jesus, naagyod ang kining resurrection. So, act of salvation man. Muna siya nga, kumpleto gani siya, cannot stand without others. So, muna itong pamalandungan nga, kawang lamang ang kuwan, pagpalansang ni Kristo sa cross, kung huwag pagkabanaw. 1 Corinto 15:17. Pero ang katuyuan ganing balik-balik sa Roman Catholic Church ang Holy Week o Good Friday para nato mga Katoliko, daghang mga Katoliko nga way kupisal sa pare. Dito dapit sa kuan mga kaigsunan sa Manila to part sa Manila, nya part sa parokya sa Tispani Mandawi City, itong akong gatuan gabi. Dili kay daghan na nambong 30 kapin, 40 ba to? Na si John Republica, Brad Joby, Brad Mario del Sierra mong inimbitar na to. Ug si John Michael usa ka maestro
sa taga Bulacau, Cebu City, ni Anto dito motor, layo kayo. Ting layuan, tutulan mo ito na ko, ikan sa Park Mall, gabal-habal ko pa dito. Pero namin kita sa address ni Brad, Imdi, BOA Safely. So ang punto ba nga, pag pambitan ko sa civil law Jesus Christ, magdepende na sa itong gasas Ginoo pamalandong, kanang intellectual presence ma, Lucas 10:20, Lucas 12, Matthew 10:20. Lamdag sa Espiritu Santo. Dito na bitaw, wag gikupisal sa pare. Kaya gipugutan naman ako. So muna sa importante mga remote area ba, mga lugar nga suok ba, kaya na yung ideal mo, unexpected man kaning impronto mo na yung pambit. So muna nga, dili kay hanay, nasuban sa kapilya, simbahan, kini anha ka kuan mawali sa mga tao nga wagi magpagkabana sa pagtununan sa simbahan. So Ginoo mo na anhaon kanang giulihan niya. Sige man nagsimba na. Nagito mo simba-simba. Mo na tumong tuyo gid. Magi surat. So muna ko gipambit niya atong gihatag ni Brother Dale sa iyang pambit nga sa ebanghelyo. May hapon Brother Dale. Oh, may hapon Brad. Sa akong mga kauban sa Fernando. Okay. Sila si Brad. Juan. Julius. Oh. Brad. Jerome. Si Brad. Anyong. O Panyong. Dixie. O amigo doon. Ezekiel. Ay Ezekiel kailan man Mexico. Oh. The minister to. Mga kaubanan. Niya ako ipambitron, mahuman si Sus. Ang dalan. Oh kana. Mingon kanila si Sus. Ayaw ka mong kaguol, salig ka mo sa Diyos, salig usab ka nako. Sa balay sa kong amahan, ano na daghang halawa. Kung adto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ini. Ug kung atuan ako dito, ug maka andam na dapit alang kaninyo, mubalik ako, upuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, atua usab kamo. Naibalo kamo, kung saan pag-adto sa dapit na akong atuan. Pan si Tomas mingon, Ginoo. Wala kami ibalo kung asa ka paingon. Usa, sao man namo pag katultul sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan kundili muagi kanako. Karon nga nakaila na kamo, kanako nakaila usab kamo sa akong amahan. Usag karon, sugad karon nakaila na kamo kaniya ug nakita kaniya. Si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo kanamo. Si Jesus mitubang, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, wala ka bagihapon mag-ila kanako. Felipe, nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Usang nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ba ka mo mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan, ug amahan aniya kanako. Wala magagikan kanako ang mga bulong, nagisulti ko kaninyo. Ang amahan nga aniya kanako, nagbuhat siyang ugalingong buhato. Tuhuin ninyo, nga ko anaa sa amahan, ug ang amahan aniya kanako. Kung dili panuo kamo, kanako tungod dining mga bubag. Sultihan ko kamo, ang mutuo kanako, nagbuhat sa akong ibuhat. Kung magbuhat, siya labaw paniini, kay moadto man ako sa amahan. Ubuhaton ko, bisag unsang inyong pangayoon, sa akong ngalan. Aron,
Mayaon ang amahan pinaagi sana. Kung mangayo kamo bisag unsa sa kungalan buhaton o kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo Dayon ang isang isang. daygon ikaw o Kristo. Ambit. Nga kamo Brad sa may inyong imo karon ngayon na mo sana kaningon mo dire buhaton ko bisan unsang inyong pangayoon sa akong ngalan aron humayaon ang amahan pinaagi sana. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan buhaton ko kini. Buhaton mo lagi. Muna mangayo kita sangan sa amahan. Yalingon bang amahan pagsulti. Yanhi ako sa duha ka butang. Ang krus ug ang balaan ng Kristiya. Una mianhi ang amahan. Namingon siya, ang akong anak, muanhi ka nako, subay sa krus. Ngari ka nako, ug ako, ubad kaniya, subay usab sa krus. Aron pagkan, roman naog ako sa akong mga katawhan. Sa katong mga tao nga wa mo tuong krus, alaot. Ay kagawasan. Kaya ang krus, ang Holy Eucharist, nga naa ni Kristo na yan lawas. Nalhinan ka na sa Diyos na mahal. Namingon pa ang Diyos na anak na ang Diyos na mahal pinaagi sa banlaan kong Eucharistia. Mo'y muhanay hatag o kagahuman ngadto sa tanang katawhan. Mabitaw nga daghan yung mga tao ron mga bot mawagin mga opisyal. Anong huwag sila mga opisyal? Kaya wa may nagwali kanila nga tinahanglan maghinulsol ka mo sa inyong mga sala. Kaya ka ng mga tawhana kaya misalig mo sila silang kaugalingon lamang ingon mo lang na ano mo opisyal na si pare at taghamang pare karon ng mga bilyako taghang nga pare karon gani na balita rong pag-o nga pare dito sa Negros Occidental nang lubos man usa ka babae nga batanon nga edad og 17 anyos. Matod pa sa akong amigo nga bigaon sa kaputira tanawa. Kung kay ang pare tao man siya mo siya idaog mo siya pagkatao siya pagkapare hindi mo niya katong kautang binuhatan pag-mulistiya sa kadisipi anyos nga bae mitugaan ina sa ilang lungsod. Mo kana nga sino mo kumpisyal mo kung pare kanang pare tao man lamang makasasa tanawa kung sa'yo nagtabo o yung dom kay sugo mo ng sibahan nga mag-opisyal ka sa pare pilihan ka itong pare nga butan kayo nga nag kuhan siya pagka pare
yun. Isa lang. Kung nasayod ka muna ng pariha, ayaw mo kumpisang. Hinahanglan magyod ang pagkumpisang sa pari. Kaya mo may sugo sa simbahan, sa Biblia, sa Juan Kapitulo 23, versikulo 22, 23, ingon man nga, adto kamo sa pari sa Dios. Sa Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 6. Adto kita magkapinsal sa pari sa Dios. Kanang pari sa Dios, munang mga pariya nga butaan kayo. Di kanina mo dool babae. Nanay babae nga mo dool kaniya. Mapalayo ka na. Pariya. Hindi gusto na makasa siya. Pero mo bang pare, pag sugol sa babae mo, pasipigan sa susunod babae. Apan si Francisco Fernandez, nagaingon, ako nagtantaw ko sa langit. Di ko mo tanaw sa ubos. Kaya makita ko man ang mga maanyag babae, basin ako magkasala. Unang giawhag ko ang tanan. Yung mga tao, nagtungwag kumpisal na. Kani ako dugay naman kung wala ka-adto sa katedral karong Biyernes Santo, kasi maka-adto ako, maka-adto ko kumpisal sa pari dito, karong maghinunsod ako sa akong mga sala. Ako, tao, mag-ibog ko sa ang tanaw sa kababae, nanindog tayo. Labi na katong babae nga nisisiti ang Diyos. Labi na itong guwapa itong bata. Pagkalalim kayo, sika ko. Motong mga banta ang pari gihikap. Usang pari karon, wag yun muhatag siyang insahi. Itungod atong itapuan. Unang ako nagkinanglan ko atong pariya nga mo sulti sa tituon. Kung siya tuol ba siya ng pagtanon sa babae? Upin, isuhulan ba itong bayhana? Aron, sa Daot. pagkaot, kaniya nga nga pagkapunta ang mga pari. Kaya isulti, publiko, hindi siya mahadlok. Ano man katong bayhana, kung isugo ato, sa usa ka laing tinuan, ikakagkwarta, aron ang pare iyang duo. Kung kana nga mong kinahanglan, nga magtingog siya, ito na makitay justisya. Usa kita karon ng mga tao, di ka patintal sa mga bimbong sa mga bahay nga may mukidhat ka nimo. Basta mukidhat na gani, lahi na ka na ang ilang kasabot. Usa, maghinulsulan kita. Katong tao maghinulsul silang masala o mabubsanon, mukuyo ka na ko ang Diyos. Basta mabubsanon ka. Mura ka na. Ang ako'y kasulti sa Ebanghelyo na akong say-say karon na mabuli mo mangayo. Ngayo mo grasya, ihatag ka na sa inyo. Mangayo ka mo, atagan ka mo niya. Diha sa iyang ngalan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo, Brad Edel, si mong pambit, nindot kayo, nga moralidad.
niya sa komento sa kubisal. Niya, ito rin si Brad Iman yung pinado, nagnood na watching siya, mayang hapon, Brad IYD, Brad IDL. Isang na. Brad Iman yung pinado na South Korea, Brad sanay ka CFD, God kanatay. Na South Korea. Oh, niuli na si Miyagi nga sa pag niyaging kuwan, uli niya taga Davao na siya, nakapartner taga Dumaguete niya. Ibiyo siya na turon sa live sa imong mansyon. Ya, nindot imong paambit Brad IDL. Nag-organize si Brad Ilion, Brad Veronesa. Bigido si Julius, Brad Jerome, sa panguban rin, si Panyong Rogelio, Maniro, si Juan, Gregorio Nocos, uban pa deskarkar. Niya, Panyong, si Juan, kining, Si Alina. wala naman, patay naman. Ang junior. Yan, junior. Wala naman mo paambit naman. Kausar mo ito yung purgatorio sa GR. Padayon kita. So, ang ipambit o gamay, dugang, may tungod sa ipambit na Brad IDL, lindot kayo ito nga, open-minded kita ba nga, adunay mga membros katoliko, mga alagad sa Diyos, sa simbahan. Tinuod lagi, balita gina sa TV, dito sa Luzon to na itabo. Muna nga, pare, tao rin na sila. Pareha na to. Pero ang ilang pagkakatungdanan, permanenteng sagrado nga balaan gina. Ang mga kuwan, kining kapare. Kay ilang pagkatawhanon, mugin nga kabuhat ang dautan. Sama na guna og maestra, kini si DL na ni anak nga maestra. Buo. Ya, tuwa po sa Amerikano uban. So, di ni basta-basta. Legend nga si FD ni, uban ni Boy Alforque, nga karaan ba? Defenders, pero hindi ka na silang Brad Sok Brandes. Pwede dito si Brad Sok Brandes kahapos ng Pirando Brad IDL. Yeah. Nasi ito yung mong, apo nga, bata pa kayo nga hiligis, Vincent. Namin ni Biore, Brad Nilson Bungas, taga Sangat sa Pirando, imigo ni Bert Bolivar. Bungas. Nilson, Sweet Galion, okay. Sa kuwanin ay, Guadalupe ni, Migo, kuwan lay partner Edward Hill. Migo ni Lackwell Joel. O niya, apasumpay siya mong ipaambit, Brad IDL. Kay, pwede ka na-view na ito sa basahon ni kay kuwan. Brad Amit. Isa. Bong Hanoy Amit. Diwan. So mga lagi on ngayon watching. Amin. So nagkang yung mga kuwan na ito mga kailan. Ang sunod po na ito, ideal pinagsarap na mag-abot. Pero dugay na ko din na partner Brad IDL sa Bible Exposition Rally sa lungsod sa Simbarando. Mantom ko nung taon. Niya, dugay nagpamit si Brad IDL, aring Lariosa, sa Biporma sa lungsod sa Simbarando, San Isidro Labrador. Ato na i-recognize po si Juan, si Sister Teresa, itong 70 Adventist nga nadaan ako diya sa lungsod sa Simbarando, ito na mga buwan. Nga, nabunyagan sa pastor sa Balista, pero nag-ubinsir mo with Gregorio Nocos ako'y ipaambit po niya, nag-ubinsir ka sa Pirando, sa ito ba katoliko na. Pero kinanang palapunon gina Brad IDL kay basig, anon ba, gayunon po to sa dautan, di, magkatoliko. Nadiri nga, shout out, Brad, tanang si FD, anya labi na ni sa Ulango Catholic Defenders. Shout out Brad IDL, Ulango si FD. Sige. Shout out ko din sa mga nagda sa atong siyempre. Ulango Island. Ulango Island. Layo na Brad IDL. Ulango Island na mula sa kuwan kanina. Lapo-lapo na. Cordoba na unahan. Unahan. Okay. Pasukan na IDL. Itong last debate mo ni Brad Rian Fuentes sa kuwan mo to, sa Cordoba to. Anhar ka. Muna nga, ang atong ipambit, sakto, tukma itong Brad IDL, may tungkol sa mga tentasyon ba? Dool diri na hitabuan ni Bishop Chupilo Kumumot, yasangat. Sige ni Bishop Chupilo Kumumot, kay naghiskot na IDL nga doolon o babae, mudagan itong parehagyo. So,
Yan, ade sunahan silang balay dire na si Bishop Chupilo Kumumot, iyam na po umangkong pare na sa Tabunok, Talisay City, si Reverend Father Dennis Kumumot, Peripatro, nga kana dili basta-basta lisod sundon ang maabot nga santo sa Iglesia Katolika Romana, taga Cebu, Karkar na sila, proper Karkar City kay pagkamatay ni Diasunahan ni Bishop Chupilo Kumumot, disgrasya gyud. O ni pulis sa pagkapari niya sa Purapuroko sa Karkar St. Catherine Church, si Monsignor Cayetano Gilbulingo man, ang Grand Master sa Latin. So, 88 anyos, buhay pa, aptik pa. Running 89. So, muna nga, ang punto diya nga, kining paghinulsol ko pisal, gamit kayo ni. Matod pa na Reverend Father Del Dualio, ito amigo sa, nana si Dibangga o babalina. Dapat ko ng mga pare, ang walihan nila, kanto mga pobre. Ana siya, Brad, ideal. Dili kay magpiliw na ng mga dato, wana, ang walihan na to, ang mga pobre. Suruyo ng mga pobre. Mao gani ang sakto nga pambitan. Sama dito sa Kabangkalan kagabi. Pati kasura dito Muna nga, wag ito microphone gud pero hanay sila aktibo sa mga CFD dito sa sakop sa Dichumane Pares. Si Dexter Portelisa, mayong hapon, Brother Wadi. Ug sa CFD nga kumbatidor. Si kuane kining amigo ni Albarico nga ni Makumangyo Jan Pultiro des Cordoba Brad. Ideal. Deliveran sa sila aktibo sa nila. Nya si Del mo na mga legend nga CFD ba nga kita kas mga libro ni Adre nga tingliga. Yung sanis mamulong po sa DYR Island FM sa katulong pulong babae. So muna nga padunggan nyo na sa umabot nga Good Friday. So muna nga ang mga pare ang ilang katungdanan pa DDL di ni basta-basta kay kini nga ordained priest. Kay ordained priest kani sagrado gyud ang katungdanan. So nakasala sila ang ilang pagkatawhanon. Ako example mo madayon na kay anak duha ka maestra. Nagyo deputy teacher. Unya na-assign this part sa San Fernando. Unya panalitan to sa Naga City. Nasa mga maestra dito. Nakasaog immoral. Sabto man ato nga maangin po di ang San Fernando mga deputy teacher. Ila tong personal nga tulubagon. Kada usa. Sumara na pare ang ilang tawhanon nga huyang nada sa kay tao man. Man ipasalig sa Dios ni Jesus Christ kadtong nga apostoles nga dili matintal. Matintal gina kay tao gud. Naman sa Santiago 1:14 ang tao hayluon sa utang tingwa matintal man. Ang Diyos may di matintal Santiago 1:13. So ito pa nga pare sumasi mong gingon nakadungog ko sa mga laing isyu po sa Cebu agad lang pare kay lagon pero dili ko mo discourage na kaya atong sentro sa Kristo pero ilan na tulbagon personal sa mga pare kung nagbuhat sila sa ingon ay lang katungdanan permanente ng balaan. Si Rock City 29 Bicama 31 tahura ang pare. Mamo nga ingon ka kanina mo tanaw sa guwapa. Tanaw kita kay kung di ta mo tanaw na friend Idil, mabayad po ta. Naman na sa Sirach 36:22. Walay laing kalipay sa mata lalaki. Mo tanaw guwapa ko baye. Sala ba na mo senyor kay tanaw gubuling ko. Yung nasa akin tanaw mo ka na kay mata o di malas na di ka kita. Nakisigod mo ka kubisal dito sa Binasanto manto kas kubisal, bisalan kada tuig nagugay sa kinan niya imo nang dali kay mo makaadto dito. Julius Lawas is watching. Hapiton na ra Julius Lawas. Julius. Ra sige. Ra sige. Julius Lawas. Siyempre chapter president. Albarico Antonio is watching. Kurubani. So, kana. Muna nga ang pagkapare, yampo mo na sila kay insya yampo mininyo kay kuan ko na. Ang yawasan, mugamit mo ginaog mga imanan kani weakness sa weak point sa mga pare. Muna gamiton boss yawa kay muna nga usa sa punto bantayanan gyud kay way may laki ana. Si Brad nato amigo nga si PD ang convention ngalan. May mo si GQ na ari sa sumay si Blackwell Jewel kay
imbitar sa ka lalaki nga sibli sa iyang kanhi uyab sa unang ikas gawas sa nasod. Niya gidasya sa hotel kay layo ang probinsya mga uli atong lalaki. Babae. So, minyo na mo itong babae. Sila nang duha dito niya. Oh, niya. Sihag ng kuno kaya ang mga duster niya si ang lalaki nagwali sa impyerno purgatorio hantod ng buntag. Mo ni yang istorya. O magkatawa man lakwel jewel si Jikyo. Hindi ko mo to ano di. Ang mamay ingon nga nalikay siya sa tentasyon. So nagwali mo tong naluya tong babae nga sa maning tuwa na mo tong wagi siya way na itabo nga kuan personal ba. O muna nindot sa to yung panigingnan. Na mura ni San Vicente Ferrer ba? San Vicente Ferrer ba ito nga? Gikuan? Gidiwol sa usa ka babae. San Agustin ba ito? Sana ito yung mga santos nga nilayat siya sa gabaga kayo, gidiwol sa babaeng guwapa yun. Nagiinan siya sa babae. Masunog yung gariya. Yun ko, mas masunog pa ko si Impierno nung ka yung gibuhat na hindi mo giguntin talong. O sana sa paglikay sa okasyon. Timing ug tukma gyud nga naata sa ug mga lawa Abril 2 man niya bindita lokay pagsud ni Kristo sa Jerusalem. Niya Lunes Santo hangtod sa Good Friday. So mo na nga sa punto. Sa man si Melchor Suson, Brad si Moises Brad na by Revolto. So, muna yung pangutana niya Empleo Ricky. Si Mrs. Naba ko na Revolto, ko, wala may larawas, Mrs. Kaya di pa to jurisdiction ng panahon na. Kaya si Kristo na ito panahon na, wak pa man niya ito panahon na. Na naman sa termino, sa panahon ni Kristo sa 1st century AD, hantod karon sa AD Anno Domini, tukod sa Iglesia Katolika Romana. Muna nga, di na kinahanglan nga butangan mo larawan diya sa Moses. Pero naay panigignan tagna sa kay gisugo man si Moses sa Dios sa Exodus 25:17. Mabasa nga Moses pagkulit og larawan sa kerubin. Nga ibutang mo si gakilid sa altar. Magtubang ang tao sa altar. Daliwala sa duha ka larawan sa kerubin ng presensya sa Dios. Sa ato pa diay gisugo siya niya. Mapil ba si Moses? Mapil gihapon sa Ezekiel 41:18-19. O sa Exodus 35:31-35 nga si Bezalel gilamdagan sa Dios pagkulit og lain-laing klaseng larawan. So si Moses pwede pod buhatan, pwede dili. Basta importante in the unity of faith, in ikayusahan sa pagtuo maora sa panahon ni Kristo. So muna usa sa punto nga kuan. Empleo Ricky, good afternoon, Brother Wede. So, Brother Del, mo to kung ika-pambit niya. Sige na kay kadugang pambit ya para kuan. Oh. Okay. Karon daghanang katawan ng gimok na to gayon amay COVID-19. So dito si Italy nga tumba lang ang mga tao. Dito sa India mausad pandauban dali sa tao. Piniabot naman ang mga katalagman. Kaya karon grabe yun. Si Sus gani ingon man ipagkita niya yung gahom pero masayang ang katawan masira balaan yun nga siya bingon nangamahan ug siya usara ka Dios mo kanang ingon ni Jesus
unsa sa akong ngalan, akong apan kargado sa mga tao karon lahi may gipangayo. Ngayo mo silang madili mao, madili kahatag sa Diyos kanila. Ngayo mo, hindi mo na itong Ginoo bisag unsa. Bisag unsa. Sa akong ngalan, ihatag ko kini. Kadunay sumpay kung muayon siya sa inyong ipangayo. Pagpupili, ikot niya, buhato sa paghatag kaninyo. Kung na ako'y paambit kaninyo, lugar ganina. Salamat kay Brad Idel sa imong pagpambit. May tungod itong short nga video, may tungod sa live. Dili sa imong mansyon, hindi ko ano imong mansyon. Mura pa kang atakdan mo Brad Julius Lawas po, Brad Jerome Casting atong amigo po. Oh, ito ning klarawan ng imong mansyon na sa kuan. Oh. Di nakuha yun. Oh. So muna ni matangan ni Brad Idel diha sa last floor diha namin nag-live siya miagi mga kaigsunan. Ito pa yung swimming pool dito mga kaigsunan. Ato nang videohan sunod. Kay marag apikin na sa panahon. So muna nga mga kaigsunan, Attorney Sigfrid Diaz, usan sa isa Lain Reliyon kalima may nag-dialogue, diskusyon sa sagiya sa St. Francis Funeral Home sa Inbocalso Highway, Cebu City. Nga amigo ni Brad Sim, video commentator sa uban ko sa DYR Island FM. Yan, station manager sa Island FM, Roger Simaplanca. Huwag ko'y programa raw kay Sabado man, Domingo ko'y programa, Lunes o Biyernes ako alauna alas 2. Bisan Holy Week, sunod na agya po ko'y live. Nagingon ng station manager o presidente sa mga sesyonan nga naagyapon kay dapat iwali ganang yung anak kay panahon ko na sa espirituano uban pahuway man walay pahuway sa man IDL nga sanay ka panbot kaning sibling hantik po gayo. Yeah, Brother Del, kining mo closing prayer, ikaw lang closing prayer kaya ako may opening prayer kaganina. So Attorney Sigfrid Diaz, so ay pagbiyo Kaya diskusyon may kalima dahil kay usan sa laing reliyon. Brad Edel. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Amahan nga langit no. Sampit ng ikaw karon. Noon ta ibadayon ng among mga pinuha sa pagribaw sa katawhan, paghimong mga balaan ng mga pulong nga to kanila. Padayon na mahal. Kini pinaagi sa Ginoong Jesucristo. Kaya yun makasibang hilyo sa kung sa inyong pangayoon sa kong anak. Ihatag niya sa ngalan at samahan Sa anak. sa Espiritu Santo. Amen. Salamat yung mga brother and sister o Laos TV, dumay daigo ng Ginoo.